Hello! May gabi may gabi sa tanan. Ani ana usab inyong Atsi Irene. Manihapon tag-utan mga higala. Manihapon tag-utan ha. Daghan kay ni akong utan ay gabi, kalabasa, sikwa, ug of course ang akong kamunggay. Daghan man ni kaayo akong unya aduna koy pinirito nga isda nya utan Bisaya with subak isda nya mo ni akong bahuan. May daghan dukot, mukaon kog dukot gito aning subuon. Sige, mga unatan ninyo mga higala ha. Utan sa gitaron, utan, isda, ana. Okay. Buntag, pwede rag mag-hotdog, magbaboy. Pero, kuan gani, gabi utan kita. Aron dali makuan. Niya, pati lagi inita na. Maon sa mga higala. Kung anak. Sa may kaon ron. May naman taong duha doon eh. Hindi siya papitas camera. Ito. Kamunggay sa kapitbahay. Fish. Pangin mo. Dakan bukog na rin. Na ay behind the scene ng ayog sudan. Medyo mingaw na dyan rin. Iro na lang nagsaba-saba.
maminaw lang yung tanang tao, no? Sa gobyerno. Bahala positive. Kay karon mga higala nag-anam magkadaghan positive. Nausa ko naman ito ani. Maman katagdali sa atong quarantine. Ang mga tao, sige na magyapog lakaw-lakaw. Dapat di kita maglakaw-lakaw eh. Kanina mo, naara kita may diri. Ang sudan ni utan. Sa available na kung saan na naara akong luto. Na ang kuan ang kamunggay na raman makabuot raman. Reserve lang na siya diha. Laluto na kamunggay. Nya ang gabi mo hingala. Gabi labuha. Nabuk ay mga gabi. Ano kahibong hang na ay iring nanguhit diha ug sudan. Ganahan mo siya ang pinirito. Ayaw mo na. Ganahan sa pinirito. Kanina po isda. Ang pa'y kalabasa ito na. Nabasa ko ikaw na niya mga higala ang ani, gabi, di ito na siyang kaon. Tanman ako na, isa wala. Ano mong isda mga higala. Pukman. Tampak. Yan. Okay. May magbayad sa kuhakan. Ano gala. Babay sa takan. Kanyang ako din imnunon, maong gihapon ni ha. Lemon with honey. Ano yung imnunon? Kami duha mo inom lami kay lemon with honey mga higala ay na makalimot sukas imungan. Makalimot sukas imungan lagi. Na lami kayo.
Sige, sige. Nya, babay sa kuha kay. Medyo napuno na akong cellphone. Sunod na pod. Bye-bye.